Nasaya at tadakan yun eh. Yag mo adagosan ti sweldom. Tainak i-deposit adagosan ijabang ko. Intong bigatin maluman. Itan! Uray ta ijay mat ATM machine ti pangidepositwak. Ala, yag maun. Taada aramidak no bigat. Jak masango ti rumwar inton bigat. Magday ta. Ni, apay akinis sayang manin ngay. Kurang iti sangaribong. Allowance ko, tinabatay. Ay na, syakton timang ted iti allowance mo. Ala, yag mo amin asweldom, Jone. Laglagi pom at ti asawa a lalaki. Irimit na amin amat gadan na iti asawa na. Takas ta ti patakaran dito'y lubong. Anya, ha? Ala, yag mo amin asweldom. Bawal kang kupit. Saan nga agbalin kanyak dayta kupit-kupit. Nagbayag mo dahil dyan ang babae? Mabiin, hindi pa'y lagawad. Ayun na nga tan. Ay awaga man. Hello, Lakay. Hello! Ayan mo ngay! Nagbayag ka kay Rebeng! Ay na, pila dito ayan ti ATM machine, Lakay. Kan na-traffic kak inay. Iso analadawak ang nakasangpot dito'y bangkaw. Nya? No nakaluto kan, kat mabising kan, mangan kan. Maudi akton amangan, tamangan numabayaganak ditaw. Ay, kiurayan ka na. Umunakan ko nakmat. Marabyanak ko naklangarudan. Kan numaturog kan, di mo ilaktiri daw. Tapno di ka madisturbo no sumangpetak. Tasumra kak tulatan. Tagawik ka no, tidog tipila. Intong bigatan nga gibangko ka. Itangarudan, tadaramida no bigat. Sige, itanay. Agpilak pa'y, bye. Ay, unay laki na diyang asawa. Kan pa'y papili na ti kaya na. Narabyan ka mo una yan, Juna. Junay. Tapay ngay. Ang sangita mo si Mangpay. Naulda pa kita'y paawid aklakay. Awanan ti kwarta nga ornuta. Anya, hold up ka. Ano ko mati ma-hold up ko yung katimbang ko mati kwartata? JATM card tinala da kita hold up. Anya, ay nagluko ka. Ayun sa nabali ata, di mo tipin number na. Sa palintanton, ti mapanigibang ko intong bigat, tayo report pati napasama. Tawanan na, intad kong tipin number ti ATM lakay. Anya, tapay nga intad mo ay. Tanyat kayat now, jak itad tipin number ng patayon dak. Wano intad ko tipin number ng si Bibiagat. Nakaturong dagiti nagaatidog nga imo kuda. Nagaduda lakay. Nagbuta nga kiso nga intad ko na. Kita'y sa bali ko number at intad mo. Ay, jakmat na panunot na itan lakay. Takas taon na itibutang ka. Isuan na itad kulatan at ipin number. Oh, ag-break tayo pa'y kakadwa. Merienda time. Jonah, ag-merienda tayo pa'y. Ay, katuwa na. Ay na. Mayata. Kasla opisina lata dito ayan tayo magsusugal. Tadang pa'y break time tayo. Gawin na. May bali ko man ti saritaan, Jonah. Biliba ka talaga kan ka Napamatim man ng asawam an hold up ka. Una, siyak paiti ko nam. Best actress na ito, ko nam sa. Ay, awan na. No jak ibagati kasyay, pangalaak kumangay iti pagtaya. Ay, naimbagkan ka ata da trabaho di asawam. Ngam siya ngay, padak nga istambay, kan padak ka sugador. Sana bali takanayon mo ti panangabakyaw. Agsuswerte kayo. Linyayon sa talaga ti kastoy apagkwartaan. Tsamba-tsamba laang mata, Jonah. Ang sana pa nagpalastog, nalaing kami ngamin hindi iti asawak iti mathematics. Ha? Tamo mi nga rodi, di kagbalin kami nga inhinyero ngam sa magayam. Agkwenta magayam iti baraha, ti bagsak ba Uray takanayon kayo ang mga bak. Kitno da kayo kinila kayo mo ti kanayon ang mga bak dito'y sugalan. Tsamba-tsamba lang, Jonah. Kinadamol at tateal daw nga agmamalas kami, Pangusaram iti kwarta, anak kaw. Hawang allowance, minanang. Na, pangipipanam nga iti swildom, Junay.
Awan mo't anak yo kin ni Juna suportaran yaw. Nawanan ti urnong may. Hinuldap ta ni Juna. Inaladami nakarga ti team carb may. Anya, kaano pa yan napasamak data? Hindi na panalawas na na. Anya, ay kat in-report yun iti otoridad, data napasamak. Kawan na ha? Napan ni Juna. Tasimbre ka nga rod iti trabaho. Apay, kasano na hold up? Kaya nang hold upan da. Hindi ba yan yun? Tawa mo lang, ti maramidan tayo. Inaladami nakarga ti iti men. Ay na nagsayangan ngay anak ka. Nang runa nun nawadwadan ti urnong yaw. Sayang Iso pa utangan daman tabayadak to nagsweldo Sige, oray ta naawat mi matan tay pensyon may kanitatang yaw. Manaw, ti utangaw. Oray 2,000 laan. Sige, mabiit lang raw danakaw. Ay, inak agsweldo, ta pa nagsusweldo man ang gaya. Nasaya mo ta makabayad akong kanina na. Diyo nila kay, mapana ka, agawid ako. Nay! Ada ka magamit sa opisina, may? Wen, tain may ko inalati sweldaw, tain nak makitsindan. Awan ka sa pulanin iti balay. Kun gumatangak iti bagas. Mukas tayo na alam ti sweldo ka? Wen nga raw. Adaw eh. Sa nga gasot, pagplitin nga agawin. Padautan ko kinanang. Mangtod ka iti pagbayad ko, Inton maminsanan, tani, kasapulan tayo ti kwarta. Sige, mapanakaw. Tapno makaawid akmat ladagaws. Oy, bagong riban ka, Jonah. Kan bagong manicure ka pa eh. Ay na, kasapulan nga agpapintas ta, Elsa. Tani, adudagiti admirer ta dito'y sugalan. Jak mabalin tagpapinta sa kasi tararamidang tagungot nila kay ko. Siluso nila kay ko, di na kaya't ngagpasiksiyak. Anya, ha? No siya, saan ngagbalin ti kasta kanya? No si ka tanasing pa nila kay Mau. Hanggang siya nga'y, nauyong, naimon pa'y. Di mo pa ilasinaan, no kasta? Ay, saan mo't tanda anak may. Kaasi dagiti anak ko nawan madakkelan da nga amada. Sa bagay, ngam no siya, awan anak mi kinila kay kaw. Iso ang mabalin ko lata sinaan no kayat kaw. Ngam jak pa'y lamasinaan ita, taka sa pulak ti kwartana. Wala, nang rona ka nagkasar kayo. Kan sayang nila kay mo tanasing pa. Suksok ito tablahan. Singpot tadi na mo tararamidag. Ngam no maamuan na ti panagsugsugal ka. Hay, jak laam mo mat Elsa. Be, pimentas ka mat Juna. Ha? Ay, dati mat. Ay, gayam niya. Kasla ka matan balasang. Nagswerte matan di asawa mga nakaasawa kanya mon. Ay, wana, Biyernes. Tanapintas ni Jonah, siksi pay. Elsa. Mabalin nga panawan da kami pa ka ni Juna ditoy. Tada na patag nga ibahakan ko na. Ikaw muna. Sige, ditakay nga rodan. Juna. Nagpintas ka. Pintas ka man ni. Thank you, Biyernes. Mabalin nga awisan ka. Tama nga ng restaurant. Ha? Ay, katuan day talaga. Narigat apayan ti Pogi akaskan ka, Biyernes. Ay na, nabsugak Uray sak nga raw. Nagadumot namin ti in-order mo akinan ka, Biyernes. At una, tap na mabsug ta, Juna. Sige, bayadan tantakinan tata, rumwarta dito yung restaurantan. Bayadan pa lang niya. Nabatik magganjo walet ko. Anya? Siyak to tiag bayad na inton sumaro, no? Nya, Juna, nya. Mawan nga talaga at kwartak. Uray ka utam dito bulsa ka di. Sige, siya akong tagbayan. Ayan tay wallet mo lakay. Handa di ta bulsa, ti pantalong ka. Nakabitin, di talikod ti ridaw. Apa ya? Awan nga rod kwarta ko. Inak ko maagpaikat itingipon ko. Takanayon nga sakit. Aw. Nangigagatang mo, iti kwarta nga yung tagkaw. Awanin imarket kaun. Nagnina ti gagatangan itan. Dayta 2,000 nga grocery, kurang pa Di mo alayan amin, nakargatiwalik ko
Awan to allowance kung sapay mabayag pa iti sweldo. Ingka pa'y la umutang kadananang, tanagla ko da iti babaw. Umutang nga man, ka dapay lautang ko kadakwana. Maawatan da ka, taanak da ka. Alam, tani, awan kurtatang. Kurang da ito adda iti wallet mo. Manulaang mat da ito 2,000 nga Ay, Wala saan, agbalik ka iti opisina yaw. Kasapulang marod. Di dakit ito dan. sige. Agbali atong araw. Biyernes, di nakto nga talukwan, kanpaldangan. Haan to nga pulos. Agyaman na ka, tauray adasang wak. Kinayat naklat ta biyernes. Awan te problema dita. Te importante, hana nga maamo ang te relasyon ta. Ay, iso na lang ta. Nagsakit kay dininanang ko. Aday di ospital. Ado pa'y madiagas na nga magatang. Awan matantay gatang. Ay, kasi ang perperme nga. Awan pa'y madiskitarak. Awan pa'y mautangak mat nga tao. Di ka nga rod agsahan. Unayan di ato yan. Bay, ang tatulungan ka nga biskita. Kababuay na nakaniyam. Ang pos-pos ko lakon to'y ropa kun. Sige man nga ron. No adya mautangam. Taumutang ka iti uray gismel. Sige, tulungan ka biyernes. Juna, bakit? Nakita mo tayo rilaw kasing singkaw. Ha? Ni, diyak mo Awan amok dita. Ay, di ka basta agpabasol latan. Tasaan ko nga ugali ti agala iti saan ko ako kwa. Di nakpagbalinan nga agtatakaw. Sa pulam tama nga no na misplace mo lang. Sige, tadapay pa na. Adto itiladawan da. Kita mo na nakaw. Nangalanyo iti day taladawan. Ni kabagis mo iti bunyag. Nakita na ida ijaylay. Naglailo da nga kuy kuyog. Iso nga inalaan na ida itiladawan. Sino ay day takadwa na lalakay? Lalaki na nga road. Anya? Aglalalaki jay asawam. Adi mo amaw. Rog-rog itang natiulaw manakaw. Ha? Naam-am muna kano day jay. Jay pagsusugalan day jay kabangibang nga ilay. Pagsusugal ni Juna? Katun. Imbagamot lang ni kabagis mo iti bunyag. Tiyawanan ba na babae? Isumila ka na na may busti kwarta nga itag ko kayong kuana. Kayam. Isu asita jay asawam. Sita ka kagrasunday jay. Amok ti style na. Di naklunin nung nagbasal. Kansigurado nga glibak Isu nga mo kung tiramid Kasapulak titin kay lakay. Kaya't katulungan nga trabaho. Iso ang mga bangak iti pwesto iti ili. Taglako ak iti prutas ken natang. Ay sige Kaana waka sa pula. Ha? Lukas ta? Adda 10,000 a kwartam dita? Awan nang inagagdiskitar Inak umutang iti kumparek. Ha? Ay sige nga raw. Mapankaitan tayo nakibaya din no madamdama. Mabilang raw. Tawagak ti kumparek niya. Ay jahin ni Juna. Timana wadagaw si dinala na ti kurta. Ay suruto man iti nalimad. Ay ayateng ka Juna. Ang ladingitak mo ramidak ti kastaw. Ay, nano mapala nakalati amin ladingitak ng maramida kung tirumbang. Ay, agyaman tayo mo ti kwarta, Juna. Ay, ayatan ka nga permi. Datatikis mo. Agak ka lang agak kanya. Kitad data diti restaurant. Ang mga nuad na makakita ka data kalugarang. Sapay iti bibig ko di ka na ngayon mo nga agkan. Adi ayo dito'y lugar iyo. Kawan makakita kan ka dito Ay apo, nakabuang-buang lo ka ngay. Po, ayatan pa. Ay ayatan pa. Biyernes. Usasan nyo na kita doon. Ay, wan.
Dati asawa. Ay, panawakan! Doon na pulis. Nanay! Di ka pumanaw! Anak ko! Ay, sus. Sige, sir! Pusasan nyo dakitan mo na! Ay, Johnny, pakawanin ako malaka. Ay, nakasagana ang amang sulnit. Hindi nagbasulakan ka. Pakawanan na ko ha. Laging itat! Hindi ang maklo tinarami mo! Iso nga ikarom, ti kinagatil mo, babae! Nakabalo doon kay asawam, Jonay. Kasi ti rombagang ko na. Napukaw na namin pinsan ti panagayat ko kang kuana. Hindi naramid na ti kasjay. Basol na matlaang no apay ngamin naaramid na ti kasjay. Kat nasingpot kamot nga asawa na. Nawan na mo ka nagkurang, ha? Isungay karo na tinagbasulan na. Kasjay ti rumbang kang kuana. Tasan amap-map na kiti asawa na. Ang yaman nak ta sinarungkaran nak dito'y pagbaludan, Johnny asawa. Ay ayatan ka, kat pakawanan nak ko man. Why? Pakawanan kan? Ha? Ang yaman nak, Johnny. Eh, sungay maya. Ta, inyag ko amin ang dagiti kawas mo yung balay. Amin nakagawa amin nyagaw. Napakawang kan. Yung suray. Napukawan ti panagayak ko kung ha. Nagkasarta, Johnny. Agasawa ta. Kaya na nagkasar ka. Yung mapay nga lino ko na. Apay nagsapol ka pala iti sa baling ngay nga asawam. Ay, sorry, Johnny. Pakawanan ka. Yung masapol ngay karong tinarami mau. Sige, bayagan. Pumanawa mo lang. Johnny asawa, pakawanan na ko ma. Ay, ayatan ka. Kastaunay, apan nagpakpakaasi ti asawak na isanod ko kanon ti darom ko kontra ken kuana ngamjak imanugot manang biyanang. Impatang ko ti desisyon ko kat nagbiagak ngawan asawak iti danak. Manipod mati din sinina akon ni Jonah. Jak man na mo nga manipod nakitak ti kinalailo da iti lalaki na napukawan na namin pinsan ti panagayat ko ken kuana. Alakastan, ti pagayam mo, June. Please like, share, and subscribe. Thank you.